Kakapusit yung piyangay ni. Kanina mo ako eh, gana-gana. Pala na galang eh, labanan. Buri na pa, mangulbul ko pag kilikili. Swelo na. Kaya ako ng manos pin ka na ako mamipi. Tapos buri na. Tama lyari ya buri. Nanong, dyan umano ya. Tayo mang, wapin eh. At tayo mang, wapin eh. Ano para sinabi? Wapin eh ni Wari. Wow, bisa naman. Wah, aduh. Kaya nila na, netok. Iba, pati kabila. Palitan na ako pamul pula. Palitan na ako pamul pula. Isa Gini muna, ba? karga- Ini. Yan. Oh. Kaya kayo, mag-isawa kayo, pilihan nyo, tang makay matapang. Agam na! Tang agyu-gyu yan eh. Ba't Kaya kayo, mag-isawa kayo, pilihan nyo, tang makay matapang. agam na! Tang agyu-gyu yan eh. Ba't Kaya pinutos-utos na ka mo. ilagay mo nila